Giayon ni Jesus ang asa katawo nga bungol og amang. Marcos Kapitulo 7, 31-37. Gikan sa mga dapit nga sakop sa Tyre, miagi si Jesus sa Sidon ug sa probinsya sa Decapolis. Pagkahuman milahos siya sa linaw sa Galilea. May tawo didto nga bungol og amang nga gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus. Nagpakiluoy sila nga ipatong niya ang iyang kamot ni ini nga tawo. Gilain siya ni Jesus sa kadaghanan, ug gisulod ni Jesus ang iyang mga tadlo sa mga dalunggan nini. Anya miluwa siya ug gipahid ang laway ngadto sa dila ni adtong lalaki. Mihangad si Jesus sa langit ug miginhawag lawom. Ug mingon kanya, Efata. Ang buot ipasabot, maabre ka. Human ni adto makadungog na siya ug klaro na ang iyang pagsulti. Kipasidanan ni Jesus ang mga tawo nga dili sila musalti kang bisan kinsa mahitungod sa nahitabo. Apan bisan og gididan sila misamot pa hinuon ang ilang pagpanugilan sa hitabo ngadto sa mga tawo. Dako gayod ang katingala sa mga tawo. Mingon sila, maayo ang tanan niyang gibuhat. Kay bisan ang mga bungol gihimo niya nga makadungog og ang mga amang makasalti na.